Pulis usa ka 56 anyos nga babay sa Barangay Lawaan 3, Talisay City nahuli kam sa kuha sa mga CCTV sa dapit. Unang makita kining nakamotorsiklo nga mipadaplin ug milingi sa iyang likod. Sunod makita sa daplin kaayo ang daw naglayog nga mga tao. Ang 56 anyos nga biktimang babay nakiglayog sa tulisan. Gibira sa tulisan ang sling bag ni ini samtang gabitbit pa ang biktima sa mga plastic bag nga gisudlan sa iyang gipangkumpra. Sunod makita nga nagguyod na ang biktima. Gisumbag pa kini sa sospek ug giyatakan. Hangtod nga nailog ang bag ni ini nga may cellphone, 7,000 pesos ug mga ID. Misuway pa sa pagbukod ang biktima apan natumba kini. Matod sa Talisay City Police, nahitabo ang pagpanulis pasado alas 8 sa gabi ni adtong Domingo. Nakaladkad ba? Nakuha ang bag kasi naka-shoulder yun eh. Ayun, nag-report sa station. We conducted follow-up. And we are still under investigation ba? Natay follow-up. As of now, natay mga persons of interest.